Mga talisay noon mitiwas sa pagsaulog sa bagong tuig sa public beach resort sa poblasyon Talisay City. Kapulisan mihulagway nga malinawon sa kinatibukan ng dakbayan. Ang report ni Femari Dumabo. Pasado alas 8 ganihang buntag na puno-puno na kining baybayon sa public beach resort o mas na ilang Larawan Beach Resort dinhi sa barangay poblasyon sa Talisay City nga nahimutang sa luyong bahin sa Lechon Park. Sagad kanila nagbaon sa wa mahurot nga pagkaon nga gisawan sa pagsugat sa bag-ong tuig. Sama na lang niining pamilyang Hidalgo nga taga barangay Bulacau sa Talisay City. Tradisyon na matud pa sa ilang tibuok pamilya nga tiwason ang pagsaulog sa bag-ong tuig sa pagpangaligo sa dagat. Taga Pichauno mga ligo mi. Para ang baon, mahurot ra gyud. Aka na yung gihanda sa Sobra ma'am, sobra. Kay masayang man pud kung di lang mo dadon diri. Kami ray mga on. Niyaw sa relihiyosong grupo nga nagtapok sa public beach diin gipahigayon ang New Year concert nila. Dulaan sa 200 ka mga sakop sa ilang pundok nga nagkasabot nga magtapok sa dapit aron maglingaw-lingaw og mga ligo. Mato ni Pastor Joshua Hidalgo nga pamaagi kini usab nila aron makadasig nga maminaw kanila ang publiko nga magbag-o sa ilang kinabuhi. Amo sa ning ginabuhat pag reach out sa uban, amo gi-share among life testimony kaniadto nami sa bisyo, nami sa mga dili maayong buhat, sa droga, sa krimen. Salamat sa Ginoo nga gibag-o mi giusab. Ang among message dili may tungod sa religion, kundi pag-spread nga naay gahumang Ginoo sa atong New Year's resolution nga siya mismo motabang. Samtang gilagway ni Police Lieutenant Colonel Eprian Paguyod, hepe sa Talisay City Police nga malinawon sa kinatibukan ang pagsaulog sa pagsugat sa tuig 2025 sa dakbayan sa Talisay. Samtang dali usab nga nakapanglimpyo og nakapanghipos sa mga basura sudugawa sa Tabunok Public Market. Moabot sa 2 ka truck sa mga basura ang nahipos. Matod ni Rolando Capa Jr. ang nagdumala sa Tabunok Public Market nga gipaningkamutan nila nga human sa taas nga holidays ug mga kasaulugan diin usa ang merkado sa busy kaayo nganing unang adlaw sa tuig mapatuman nila ang kalimpyo. So ato lang yung gisiguro ang pagpangolekta karong adlaw. So ang atong mga GO pod karon mao po ni abag pod sa ato apong waste collector diri sa ato ang Talisay. So walay holiday. Walay holiday. Sa usab sa buntag nga gipangkolekta sa garbage truck ang mga basura sa daplin sa daan sa dakbayan sa Talisay. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.